Hi guys, so naana po ta diri karon sa akong channel. So thank you kay sa mga nag-subscribe na. This is Jerwin DI. Sa mga first timer, please paki-click na lang ang subscribe button. Nagkaano pa ko ba? Sa then para maging updated mo sa akong mga videos nga gina-upload, then paki-click na lang pud ang bell button. So automatic na yung notification pag nag-upload kog videos about insurance and financial. So, please follow me guys. So, nara po tayo bagong topic karon guys nga akong gi-prepare karon. So, sorry lang kay medyo bulol jud kay ko. So, unsa man ang mga dahilan or mga rason nganong dili ka magkuha og insurance. So, mo na siya mga dahilan nganong dili ka gusto magkuha og insurance. So, actually daghan kay ni siya guys. So, kung na ako'y mga wala nabanggit, paki-comment na lang sa baba para mabalaan po nato kung saan yung mga ideas nganong dili nato kailangan magkuha og insurance. So, ang una na ko nakita is mayaman ka girl. So, dili na mo kailangan magkuha og insurance kung mayaman na ka. Ngano man, siguro na kay na pundar, na kay mga dagkong ipon sa bangko, na kay mga emergency funds nimo para sa imong retirement, daghan na kag naipon, na kay dako nga kwarta na sa bangko. Then ang sa pa karang para sa imong health. Actually, ingon sa WHO na ang health daw dapat natay at least 1 million na set aside para sa atong health. So kung nana kay ana or masubra pa, much better. So dili na mo kinahanglan insurance kay mayaman naman ka. So nana kay mga funds para sa imong mga emergency funds, sa imong retirement, sa imong health. Pag mawala imong negosyo, nakaipon. Oh. So dili na mo kinahanglan insurance. Pero ako para sa imo kailangan jud po nimo nimong insurance pag naa kay business or naga-start pa lang ka mag-business, kailangan jud po nimo protection sa imong income. So ang next nako, ang number 2 nako nga nakita nga rason nga para dili ka magkuha insurance ay wala kay pakialam sa imong future. Siyempre dili man ta maiwasan ang future, di ba? What if magkatigulang na ta? Magsakit-sakit na ta? Asa ta magkuha og pang ano na to, panggastos na to sa atong mga tambal, sa mga maintenance, sa mga pagpa-check up. Pag dili man na to ginapangayo pero moabot jud ang time nga na magkasakit ta. Asa ta magkuha og pang hospital nato? Di ba? So kung dili ta gusto nga maging prepared ta, dili ka magkuha insurance. Ay na lang pagkuha insurance, uy. Ngano kuha pa man ka kay wala man kay pakialam. So dili na rin mo kinahanglan ng insurance. 'Di ba? Kaya ang first, 'di ba, ang first nga rason nato kay mayaman ka. Ang second kay wala kay pakialam sa imong future nga gastos. Wala nimo ginapaghandaan nimo ang future nga gastos. So dili nimo kinahanglan ng insurance. 'Di ba? Kung wala kay pakialam, ay la pagkuha insurance, uy. Pasamok-samok lang ka. Ayaw na pagkuha insurance kung wala kay pakialam sa imong future. Kung dili ka gusto maging ready, ayaw pagkuha insurance. Ana lang, simple. Walang stress pa man atong sarili, di ba? Number 3 na ako nakita is kulang ang education or kaalaman sa insurance. Ang iba man good, perminti lang ginaingon nga ang insurance para lang na sa mga patay-patay, dili ka maka-benefits ana kung dili ka mamatay. Wow. 'Di ba? Karang ikaw gusto nimo sila tudluan, gusto nimo ma-educate, pero dili ka ginatagag chance nga ma-educate sila or para mabalaan kung sa mga benefits nga makuha sa insurance. Kaya ang ilang gusto karang sila lang feeling nila alam na nila tanan ang about sa insurance, 'di ba? Murag wala sila bagong learnings nga gina-acquire sa sa ang mga financial advisor. Kami willing mag-present, mag-motivate kung mag-explain ba sa ilaha kung sa ang insurance
Pero wala may chance. Wala man tay ginatagaan og chance kay mostly isa pod sa mga naga-reject sa mga financial advisor kung isa to mga kapamilya or mga friends nila mo pa tong number one jud nga mga naga-reject or naga-object. So kung dili ka gusto magkuha insurance ay kung di ka gusto makatuon about insurance, paano ka makakuha? So ayaw na lang pagkuha oy. Ayaw na lang pagtuon about insurance. So number 4 na ko nakita is dili ka balo magplano para sa education sa ilang anak. Wala kay plano para sa education ng mga anak. Kaya imong ginaisip lang ang karon, ang mga gastos ninyo karon, pero ang education sa imong anak wala ka naga-prepare, wala ka naga-ipon para sa education sa imong anak. Ginarason mo for me, bata pa man akong anak. So, bata pa lagi imong anak. Pero pag abot na nag-college, pila na ang edad ana? 18. So, mag-eskwela na siya. Every year, naga-increase ang tuition fee sa college. Up to 12.25 I guess. Kung mali ko, paki-comment na lang sa baba. Muna siya, kung dili pa ka mag-ipon karon para sa education sa imong anak, through insurance, good luck na lang kung maka-eskwela pa ba na imong anak sa nindot nga eskwelahan o sa nindot nga kurso nga iyang gusto, di ba? Bisag mahulog na lang imong anak nga kung saan na lang yung gusto ma, kung saan na lang budget nimo dira, di ba? Dili niya gusto ka to nga kurso. Syempre kay nagakuha lang ka sa base, naga-base lang ka sa imong budget kung asa nga eskwelahan, asa unsa nga kurso para sa iyaha. So kung wala kay plano para sa imong anak, ay na pagkuwag insurance, di ba? Ay na pagkuwag insurance kung wala kay plano pa eskwelahon imong anak, maging professional imong anak, dili ka gusto maging professional imong anak nga maka-eskwela sa nindot nga eskwelahan, I advise you wag ka nang kumuha ng insurance kay dili na para sa imuha. So kung naa pa ko yung mga wala na butang guys or mga nabanggit nga mga rason anong dili na to kinahanglan ng insurance o dili ninyo kinahanglan ng insurance, paki-comment na lang diri sa baba para mabalaan po nato kung sa inyong mga ideas or mga rason po ninyo anong dili mo magkuha insurance. Ay, napaday ko tama. Number 5. Dili nila gusto magkuha insurance kay ang insurance daw para lang daw na sa mga pobre. Dili daw na para sa mga pobre kundi para lang daw na sa mga mayaman. So dili na siya rason guys. Dapat gani ang insurance is priority nato kay what if mawalaan tag income, magkatigulang na ta, ma-disable ta, magkasakit ta, so dili na ta maka-income. Pero ang atong mga gastos continuous dya po na siya guys, ang gastos sa atong pamilya padayon dya po na siya, pero wala na tayo ka-provide katigulang na ta, wala na tayo capacity, wala na tayo kusog para magtrabaho or magnegosyo. So dapat na tayo income protection. So kung dili ka gusto og income protection, kung wala kay pakialam sa mong pamilya, if ever ikaw ang breadwinner tapos mawala ka or maging disabled ka, magkasakit ka, kung wala kay pakialam, ayaw na pagwag insurance. Ayaw jud pagwag insurance guys. Kung wala kay pakialam sa imong pamilya. 'Di ba? Kung pasag okay lang sa imuha, makontento na ka nga magkalisod sila, magkautang-utang sila kay wala na nagasulod nga income. Kung okay lang na sa imuha, okay go, hindi na ka magkuha insurance. Ayaw na pagkuha insurance jud, I advise you. Basta kung wala kay pakialam jud sa imong pamilya, di ba kay first man jud na tong priority atong pamilya. Pero kung wala tay pakialam sa ilaha, ayaw na jud pagkuha insurance. Pero kung katong nga mga rason nga akong gipangbanggit guys, kung dili mo gusto nga mahitabo na sa inyo ha, so I advise you na magpa-consult mo sa inyo hang mga financial advisor na kaila, or pwede po ko ninyo i-contact kung gusto ninyo para makapangaipod mong advices about financial.
willing ko magtabang sa inyo ha guys. For free lang, wala may bayad ang mag-consult sa mga financial advisor guys. Wala man. Ay mo kahadlok kay dili mo nila baligyan og insurance ana. Nana na sa laig i-share sa inyo ha. Then mag-decide mo kung unsay plano ninyo, unsay next move ninyo. Basta walay bayad mag-consult sa financial advisor. So hopefully guys nakatabang ni nga video. Abangan na po ninyo ang next na ko nga topic or sa akong next nga video. So hopefully mag-subscribe mo sa akong channel para ma-update mo permi kung na ako mga bagong video. So this is Jerwin, also known as Insurable and Believe to Win. Thank you guys. Bye bye.